Human na igo og kusog nga linog sa miaging semana, baha ug landslide asab ang gisagubang sa mga residente sa pipila ka lungsod sa Davao de Oro tungod sa kusog nga ulan kagabi. Atong sayro ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, ubay-ubay ka magbanay sa probinsya sa Davao de Oro ang gilayong gipabakwit tungod sa pagbunok sa ulan. Samtang sa Matis City, Davao Oriental nakatala sab og landslide ug dinhi sa Davao City suspendido ang klase tungod sa low pressure area. Gilayong gipabakwit ang 26 ka magbanay sa sitio Estabilio, Barangay Anbili, sa Mawab, Davao de Oro alas 3 sa kadlawon tungod sa walay hunong nga pag-ulan. Anaasab sa 90 ka tawo ang gipabakwit sa Barangay Nueva Visayas ug Barangay Poblasyon. Samtang tungod sa kakusog sa sulog sa tubig sa sapa, nadanyos ang temporary bridge sa Purok 3 Barangay Poblasyon. Sa New Bataan, dunay nahitabong landslide sa Barangay Kamanlangan tungod sa kusog nga ulan. Gani, nalukop na sa lapok ug mga bato ang kalsada sa lugar. Napuno sab sa mga dagkong bato ug ubang debris ang nabunturan Maragusan Road sa Purok 6 Barangay Magangit tungod sa pagdahili sa yuta. Sa nabunturan, nadanyos ang pipila ka balay sa Inupuan, Barangay Mainit, human nadatugan sa mga debris nga naanod dala sa pagdahili sab sa yuta. Gisulod sab og tubig baha ang Barangay Mainit Gym kung asa nagtiner ang mga biktima sa linog. Busa, nabasa ang modular tents. Sa Purok 5 Bukal, tataw sa mga hulagway nga kuha sa residente nga pipila ka parte sa bukid ang midahili. Sa Compostela, milapaw na sa dalan ang tubig sa sapa sa Sitio Lubog, Barangay Ngan tungod sa kakusog sa bulog sa tubig. Buta nga, gipanawagan sa mga residente kay susama gayud kuno ang mahitabo matag muulan. Dako po chances nga ang kato mga natay o mga kabukiran mas dalit po siya modahili. So, ginahulat pa po nato ang uban nato mga reports gikan sa LGU. Sa Matis City, Davao Oriental, nakatala sa og landslide sa Purok 1 Sitio Baay, Barangay Luban. Nagpahigayon na og clearing operation sa lugar. Human gipaubos sa orange rainfall warning ang Davao City. Gisuspende ang klase sa mga tulunghaan. Sa Maa National High School, gipapauli ang mga estudyante. Tungod ang ubang eskwelahan, nag-declare naman sila og suspension of classes. So ang principal para sa amo ang safety, naghulat mi og memo gikan sa City Disasters Office. Kay sagad ginabaha, naka-standby na ang BDRMC sa Barangay Maa. Gipaalerto sab sa CDRMO ang mga barangay sa posibleng pagbaha. Identify na itong evacuation center naman tayo school, elementary school, which is ang eskwelahan willing po magpa-evacuate. Ang mga National High School willing po. Kunya na natay duha ka evacuation center nga anytime bisag open space ya o mura sa basketball court. Sumala sa pag-asa, lauman nga ulanon ang Mindanao tungod sa LPA og localized thunderstorms. Hinoon, ubos ang tsansa nga mahimo kining bagyo. Ang pagkakaroon natay ginasinati nga mga cloudy skies o minimal nga pag-ulan. Ginamonitor sa pag-asa karon nga naa siya minimal chances nga mahimo siyang bagyo. Sara, gidugang sa pag-asa nga lauman ug mga adlaw Miyerkules magpabilin gihapon ang panahon nga dunay pag-ulan-ulan apan mas maayo na ang lakas sa panahon mubalik na sa normal sa adlawng Huwebes. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.